ko lang gyud nga permi malipayon ang akong mga anak. Focus ko sa akong mga little kids. Mao na gusto ko na kung mahimo lang, perminti sila bag-o ilang mga sanina, bag, etc. Nana nako kamahal, nana nako kapinangga ang akong mga gagmay nga mga anak, akong mga anak. Mao na nga gatigom permi ang ilang inahan para maka-order sa parcel like bags. Sanina. Bisan og nana sila'y bag, pero giorderan gyapon nako kay mas importante ang bag na neat sila tan-awon sa ilang bag. Mao nang nag-order ko ko sa ilang bag para naa sila'y reserba in case nga maglaba labhan ang isa ka bag, naa sila'y pangpuli agad. Mao na nga giorderan gyud nako sila ug mag-unboxing ang akong mga anak karon. Og naot ko na malipayon sila. Gusto ko na makita na ako akong mga anak nga comfortably sa suot nila or sa mga gamit nila. Mao na nga kung mahimo lang jud bag-o permi, pero unsaon man nga inahan raman ta, nagkayod mag-isa, kaya sa makaya lang, sa makaya lang sa akong budget, mao na. Og now unboxing na akong mga anak. Asa man imong kuan parcel? Tora na ta siya, oh. Imo na, ah, imo na, Kuya Nitan, oh. Kuya Nitan. Sige, open na, be. Ablehin na daw ninyo, be. Uniform man na nimo, be. Ala. Kung igo. Be, tanaw ko igo ba nimo, be? Ma, akong gi-open kami. T-shirt. Ay, dili man ni siya t-shirt. Kuan na siya. Nay! Nay! Slacks. Ang imo, baby, ang sana imo, bi? Ang sana imo, bi? Open tarong, bi. Pwede naman good siguro na, oy. Agree day sila. Dili, washing din na lang na. Yan. Kato di sabi. Sa to, bi? Sana. Ay, bi. Kani, bi, unsa nang isa, bi? Yan. Frozen. Kani nga kuan. Kana. Mami kay super ay, ma kay superhero. Yaran! Wow. Unsa imo ka istorya, be? Thank you. Wow, very good. Ikaw, be? Thank you, ma. Wow, thank you po. Pagtarong mo eskwela ha, pag binuotan mo ha. Tarong mo eskwela ha, magbinuotan mo kay ate. Thank you po kay ate. Wala sa kay ate kay nana negosyante naman yung ate. Wow. Nanay kwarta yung ate. La. Sanina. Bakles. Yan, tarungan lang na ninyo ha. Oh, sige na, be. I love you. Hug ni mama, be. Shh, hug ni mama. Hug ni mama. Hug ni mama, be. Ali, hug ni mama. Hug ni mama. Love you. Duha ra man to gayin na. Nalimtan man na. Ako ra brebe. Si Natasha ra. Giingkit naman nimo. Nara. Okay. Igura gay. Oh. Oh, ba. Na ipakita na ya. Na ayaw. Siya na dana. Oh. Sige. Sharon. Na, nay, tanaw. Dress. Thank you. Suota. Ugma na suoto nimo ha.